Miubos ang presyo sa bugas sumay sa Carbon Market samtang nagpabilin ra usab ang presyo sa mga karne ug isda. Mao ang report ni Alan Domingo. 59 pesos na lang ang presyo sa ganador nga kanhi niabot gani og 68 ngadto 70 pesos ang kilo. Samtang ubang mga variety sa bugas sama sa Dinorado, tag 52 pesos ang kilo, Lion Ivory, 57 pesos ang kilo, Jasmine Rice, tag 60 pesos ang kilo ug aduna sa mga imported rice nga anaa sa dili moubos sa 50 pesos ang presyo ang matag kilo. Matod sa mga rice retailers, abunda ang supply sa bugas karong panahona. Kumusta ang presyo sa bugas ron, Jerry? Okay naman, sir. So wala ay way paglihok. Wala ra. Muna ba idag? Noon. Murag mos-us pa. Okay ni us-us gyud bitaw sa. Gikan 68 ang ganador, karon 59. 59. Ngano man? Ning daghan naman ang supply. Gikan sa kanon, tabukan nato ang presyo sa mga sudan. Ang karning baboy, nagpabiling stable ang presyo. Nagikan sa 350 pesos ngadto sa 380 pesos ang kilo, depende sa parte sa karne sa baboy. Na nami gyapon mga suki mi nga mga bisag holiday naa. Karon kay malunis mingaw man. Mas barato ang presyo sa karning baboy kung oversize kay tag 250 pesos ang kilo. Giklaro sa tindera nga nasubrahan lang sa kadako ang baboy apan dili kini anay ang ilang gibaligya. Ang uban, sir, mga negosyante, ang ilang kuanon kana yung mga sagad oversize kay mas makalis man sila. Kung moingon tag oversize, unsay bote pasabotan na? Sila, sir, nga oversize ko no gahi, pero depende jud sa imong diskarte og sa ang pagpahumok. Ang presyo sa baka, tag 380 pesos ang kilo, depende usab sa parte sa karne. Ang manok, tag 190 pesos ang kilo sa tibuok, apan mas taas ang presyo kon gibahig na ang parte nini nga maabot sa tag 220 pesos ang kilo. Unsay mas barato-barato ani? Liog og backbone. Liog? 130. 130. Backbone 130 pod. Wala usab molihok ang presyo sa isda tungod kay aduna matod pa igong supply. Ang tilapia, tag 200 pesos ang kilo, ang budburon 160 pesos ang kilo, ang mulmol tag 240 ngadto 280 pesos ang kilo. Okay raman, medyo madaras presyo. Pero walay problema sa presyo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.